Magampo ta. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Kami mapasalamaton sa kanunay sa imuhang pag-amuma sa matag usa, sa imuhang paghatag kanamo o grasya nga makalahutay sa another nga week o sa maabot pang mga adlaw o Dios. Among isangat kanimo ang amo ang mga gimbuhaton o kami karon nangayog tabang nausab kanimo sa kanunay Lord nga imo kaming hatagan sa kahibalo, hatagan sa kaalam nga kining pulong nimo nga maoy pagkaon sa among kalag, mabaskog kami, mabadlungan kami o mabag-o kami nga mahisama si mong bugtong anak nga si Jesus. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog ug himaya kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Kay maayong hapon pag-usab no. Salamat kay ang Dios nagahatod kanato diri nga luwas taliwala sa ulan no sa gawas og ato ang topic karon mahitungod sa usa ka hari no nga si Haring David og atong matun-an no unsa gyud ang iyang kinabuhi ba nga ang kinabuhi ni Haring David usa ka colorful nga klase nga kinabuhi daghan og ups and downs og atong isgutan usa sa mga downs sa iyang kinabuhi og ako nagtuo no nga makarelate kita niya sa di pa ta magpadayon no kun imong tanawon ang social media to niaging mga semana bibo kayo no bibo kaayo sa mga issue nga gapanghitabo no ikaw mismo tingali naka marites o di ba tawag nga marites kuan lang tingali naka chika or naka dawat sa mga iskandalo nga balita no mahitungod sa mga clergymen sa mga pangulo sa simbahan dili lang diri sa Cagayan de Oro bisan pa sa laing nasod no nga daghang mga kadagkuan sa simbahan no nga nangahulog sa sala og nangapakyas og daghan mga damages nga nahitabo sa ilahang kongregasyon bisan pa sa komunidad og kana siya realidad gina siya karong taknaa. So nayo sa ka-study nga gimugna o kanya ko ang source ani gikan siya sa Gospel Coalition naayo sa kana bitong article nga gisulat ni Garrett Kell ingon siya naay nag-study og 246 ka men in the ministry. Ang nag-study ani si Howard Hendricks. Yang gitun-an kining 246 ka men in full-time ministry. Ambot pasabot ani mga baptized believer ni sila. Of course, kay naman sila full-time, mga born again, professing Christian, kay nasa ministry. O yang gistadihan sa duha ka tuig unsa man gyud rason nganong nahulog sila sa ilahang sala labi na diha sa sexual immorality. Adunay pipila ka common ground nining mga full-time ministers nga nahulog sa pagpakasala. Una nga mga rason is none of the men was involved in any kind of real personal accountability. So magkataas ka sa posisyon, magka-lesser ang accountability. So asa siya manubag. Ilabi na, no, kung usa ka simbahan, bitaw ka ng independent nga ikaw na ang pinaka-bishop. Mo ba ilang importante no, nga naagay mga elders. Kay ang elders mo agay accountable gyud ang pastor o sa mga elders. So usala siyang ikaduha nga rason is each of the men had all but ceased having a daily time personal prayer, Bible reading, and worship. Basig nagtuo nga, oy, kana pastor, grabe gina ka-vibrant ang iyang prayer life, ang iyang personal life with the Lord, dili tanan. Kaya naalang yun, mabisi sa Sunday. Okay? Ikatulo, more than 80%
of the men became sexually involved with the other woman after spending significant time with her, often in counseling situation. So, muna siya. Kani siya sa mga pastor niya sa Amerika ha. Dari sa Pilipinas, dari sa GCAF, ato yung gi-encourage nga girls to girls, boys to boys, nga counseling. So kung naay babae kinahanglan more than dapat naay ikatulong mo naay mo account naada ba present sa counseling session. O ang ikaapat is without exemption, each of the 246 had been convinced that sort of fall would never happen to me. Sila nagunahuna nga di gid sila makasala, di sila ma-involve aning sexual immorality. Nga sila unahuna nga wa gid nila damha nga nahulog sila sa pagpakasaani nga klase nga sala. So wa sila mag-expect. So tingali makaingon ka nga arang-arang ragiday ko nga Kristohanon kaysa aning mga gipangisadihan. Igsoon grasya sa Ginoo ragid. Pero gamay ragligas sa tinuod lang. Kay kitang tanan, we are all naigi potential nga makahimo niini nga sala. Kay nga naman ato nang maisgutan niya nga the verse sa Bible na nga our heart is deceitful above all things. So kani po dayon ang article na say application aron ma-prevent so ang sala. So matud pa sin thrives in isolation. So sa panahon nga ikaw ra usa nga kanang way gibuhat, nga boring, kanang word nga boring, bantayan siya kay muna siya ang dako gid kaayo nga time nga ang sala maglihok sa kasing-kasing sa tao ang desire ba. So mabaya nang anong mag-church man tang anong maapil man tag wider group, why? Because we need it. Nga kinahanglan ta kay kabalo kita nga muni siya ang means of grace sa Dios nga kaning sala dili gid mo tribe sa ato ang kinabuhi kay all of us are sinners. Napatan ining kalibutan nga puno sa sala. Busa gi-encourage nganong encourage man gyud ang matag usa nga maapilog wider because we need gayud kini siya nga means of grace sa Ginoo. Ikaduha, if you flirt with sin, you will fall into sin. Signo na kalig-o naman ko. Daghan akong na-learn nga Bible verses. Basig pwede ba at least, no, ayaw yun. Kaya if you flirt with sin, you will fall into sin. Then pride builds us, pride blinds us. Mana akong mata. Kaya na para. Blinds us to our weakness. So, kung maingon na ka, nga ligo na ka, bantayi nga di ka makasala. Then purity is cultivated by loving Jesus. Okay, so purity is cultivated by loving Jesus. So basic, no, nga mga tips or truths, I believe, nga at least kaning sala nga naa sa tuwa dili mo thrive by God's grace if we follow this kaning mga kamatuoran. Now, let's go to sa verse sa Jeremiah 17:9 ingon dia, the heart is more deceitful than all else and is desperately sick, who can understand it? Basig nagunaw na ka nga ako naman ko born again. I have a heart that is transformed by God. Yes, that's true. That's why you believe in Christ, because you are the Holy Spirit is working in your heart. God has given you a heart of flesh, but it doesn't mean
nga kanang heart na wala nay pagbati no sa mga butang nining kalibutan na. Naagyapon because napaman ang flesh. That's why ginabalik-balik that we should be listening to the Word of God, listening to the teachings of God rather than our feelings, rather than sa atuang heart. So kanang kalibutan ningon, follow your heart. Uy, that is a dangerous advice sa mga young people. Dangerous na advice. Follow Christ, not follow your heart. And then sa 1 Corinthians 10:12, therefore, let the one who thinks he stands firm, and that is, according to the Amplified Version, immune to temptation, being overconfident and self-righteous, take care that he does not fall into an condemnation. So muna siya, he does not fall, ang pasabot, into sin and condemnation. So muna siya ang warning sa pulong sa Ginoo that our dependence ato ang pagsalig naara gid diha sa Ginoo. Dili gyud sa tong kagalingon kay once nga mosalig na ka sa imong kagalingon nagunona na ka nga I'm strong enough. That is already weakness. So let's study now the life of King David. Na ang topic karong hapuna is the realities of sin. So kung naka Bible, please open it to Samuel 12:1 to 15. Okay? O 2 Samuel 12:1 to 15. Okay, so the realities of sin. So let's dive in sa first point. Sin is a heart issue. So context ani. Now, King David, na siya sa iyang pinnacle, sa iyang success ani nga time. Usa na siya ka-powerful king. Wala na ang iyang kontra. Ang katong mga kani si King Saul, patay na ani nga time. Daghan na siya na-accomplish sa Israel. Daghan na siya mga allies. O kani siya, usa ka king kana gyud no? Established na kung sa tupa iyang career, successful na siya ani nga time. Og na one time nga ang iya na lang to the point na iya na lang gipadala sa gera is ang iya na lang general. Murag no need na ang iyang presence dito sa gera kay para kana confident na kay siya nga ang iyang mga sakop makapildi na sa enemy. So siya dato naginusara sa iyang palasyo o sa iyang pagginusara dito, nagsuroy-suroy siya o nakakita siya o sa kabinuhat nga nindot sa iyang mga mata o kining nga babae is matod pa sa Bible, gwapa gyud kayo. O nagpadala siya og kanang mga tao dito aron pag investigate kung kinsa tong bayhanang iyang nakita. Og dadto yang nahibaw-an niya kaninding bayhana minyo. Kaninding bayhana no, asawa sa usa sa iyang mga sundalo nga ginganlag Uriah. Pero ani nga time no, iyang passion, ang iyang desire gadilaab na. To the point nga iyan ang yung gitagaan og kanang gisamo na niya tong babae nga anhin na. Og dadto, to make the long story short, nakasala gyud si Haring David og namunga ang sala nga ilang gibuhat, naburos ang maong babae nga inganlag Bathsheba og gignan niya si Haring David. Wala na ko'y menstruation. 3 na ka bulan. Regular man ta ni. Confirm nga buros siya. So nangitag pamaagi si Haring David pag-cover up sa sala, usaon man ka na ko ni. Pero remember, Haring David is tactician siya. Bright siya. Nakauna-una siya. Ang una niyang pamaagi para ma-cover iyang sala, dada, ipatawag ang iyang bana, iyang ununa ipadulog sa iyang asawa. So si Uriah,
iyahang gipatawag gikan sa field, iyahang ignan gi-advisean nga tragkapoy ba? Mura kinahanglan jud kag pahulay ba? Adto sa imong asawa. Pagkuha dito kanang pag-rest and then relax. And then ang conscience ni Uriah siya nga di ko. Ang akong mga sakop dito ako makauban, grabe kayo nasa field. Lisod kayong kinabuhi ako dari maghayahay lugar ko. Dili matulon sa akong konsensya nga inani akong buhaton. So wala gyud siya nidulog sa iyahang asawa. Di siya mag-celebrate kay panahon ni siya sa gira. And then, say na itabo, pakiyas ang plan A. So, ang plan B is gigna niya si Joab, iyang general nga Joab. Ang nagpadagsulat ni siya letter. Ang nagdala sa letter is si Uriah, ihatag kang Joab. Ang napag-abli ni Joab, ang nakabutang dito sa letter, ibutang si Uriah sa front line. Unya, siguraduag yun nga kumuatak ang kontra, matigok yun siya. O tinuod man, namatay si Uriah, nagmourn si Bathsheba, and then si Bathsheba gihimo nga asawa ni King David. Hinlo nga klase nga paghipos. Smooth kaayo. Paminaw ni King David nga okay ra. Way nakabalo. Siya ra og si Joab. Pero naay nakabalo ang Ginoo. Og diri nga time sa chapter 12, nagpadala ang Ginoo sa ka-prophet nga ginganlan og Nathan. Og diri iyang giignan si David sa usa ka parable. Ang parable nagsulti nga nay usa ka pobre kaayo nga tao. O ang iyang mamaong posesyon, mora gyud ang kaning sheep, iyang gialagaan, gipakaon, iya galing ginadulog kini siya nga karnero. Unya nay usa ka tawo didto, iyang silingan nga dato kaayo, daghan kaayo karnero. Unya kaning dato kay nga tawo, naabtan og bisita. Gikan og travel. Unya sa iyahang paglingi-lingi aning dato kayo nga tao nga dagag karnero, nalingian gito niyang karnero atong pobre nga tao nga mo'y iyang gitripan, nga mao'y ihawon aron iserve sa iyang bisita. No muning ingon diya sa verse 4, the rich man, now there came a traveler to the rich man, and he was unwilling to take one of his own flock. Daghan kay siya flock, dili siya willing ay hatag ning usa sa iyang flock or herd to prepare for the guest who had come to him. He took the poor man's lamb and prepared it for the man who had come to him. Pagkadungog ni Haring David, dili ni mahimo sa akong kingdom. Ang angay aning tawhana kaning dato nga tao patyon og muhatag siya fourfold sa unsay nawala aning poor nga tao. So nakita nato diri no, kadi ba? Kung nagununa ka nga, madato lang ko, okay na ko, satisfied na ko, wala na ko hahanapin pa. Kana bitaw siya nga thinking. Na usa ka nga arangan nga babae nga gipangutana, kanus-a man gyud ang enough na sa kaning mga imuhang na-accomplish sa kinabuhi. Ang iyang tubag is never enough. So, kung ang kasing-kasing dili diha nakaangkla sa Dios, always gyud na siya never enough. Naagyud kanunay ang pagtinguha ang sa mga kabtangan ug bisan pa sa mga nindot no nga mga butang sa imuhang silingan. Kay ngano man ang covetousness, the feeling of having strong desire for the things that other
people have. So muna siya ang point kanabitong pagtinguha sa mga butang sa ubang tao. O giwarnengan na ta, nanay pasidaan ang pulong sa Ginoo bisan diya sa Deuteronomy 5:21 ingon diya, you shall not covet your neighbor's wife, you shall not set your desire on your neighbor's house or land, his male or female servant, his ox or donkey or anything that belongs to your neighbor. So inana gid ay no. O ang ingon pagyud sa Colossians 3:5, mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil, concupiscence, and covetousness, which is idolatry. So dari gibutang dari no nga ang idolatry kaning covetousness is idolatry. Greed, pagtinguha sa mga butang nga kana bitaw dili pagtagbaw kun unsay naa na. Dili pag-satisfied, dili ka ma-satisfied kun unsay naa sa imuha. So kani si King David, although kabalo siya nga, the Lord is my shepherd, I have what I need. Kabalo siya nga tanan niyang gikinahanglan gikan sa Dios, o kabalo siya nga ang Dios nga katagbo sa iyang gikinahanglan. Pero ani nga time pakakita niya kang Bathsheba kulang. Kabalo bata nga daghan og mga asawa si King David. Pero ani nga time wa gyapon siya natagbaw. Gusto gyapon niya kwaon ang naa sa uban. O kani bantayunon kaayo ani kay nganuman kun dili nato bantayan ang atong kasing-kasing nga kun dili ta matagbaw sa Ginoo, kulang gyud permente unsay kana bitong permente ang atong gikinahanglan. Kay matod pa it's idolatry, matod pa gi-comment ni siya ni John Piper sa kaning nakasulat sa Colossians 3:5, nganong idolatry man ang covetousness, because it's idolatry because the contentment that the heart should be getting from God, it starts to get from something else. So dapat ang makakontento gyud sa atong kasing-kasing ang Dios gyud. Dapat ang makakontento gyud sa atong kasing-kasing si Jesus. Mabay na ingon ni Jesus, I am the bread of life. Ako ang tubig nga naman kay siya gyud ang atong satisfaction kay kun dili siya ang atong kasing-kasing mopadulong gayud sa mga butang nining kalibutana o posible nga makabuhat tag sala nga wala nato damha. That's why in Hebrews chapter 3 verse 13, but exhort one another daily as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness. So kaning sala, kung pasagda ni siya, kung murason ra kag okay ra, kung kaning konsensya nimo imorang baliwalaon, moabot ang panahon nga kaning kasing-kasing mutig-a na ug dili na maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna nga we exhort kani sa akong ginabuhat, kani atong ginabot, we need this para di ta mailad sa itong kasing-kasing basin di ay nisimang na ta o wala na ta diha sa kamatuoran o nagunahon na tang sakto naman. Nailad naman ita, nasulod na ta sa bulsa sa ato ang kasing-kasing nga mailaron. Unsa may tambal sa pag-ilad, ang kamatuoran sa Dios. Ang truth ni God. So ikadua, sin is exposed by God. Ingon din ni Nathan kang David, lagot kay si David kay gusto niya nga kaning rich man nga nag ilog sa kaning karnero aning kaning pobre nga tao siya nga
Angay ng patyon, ana din si Nathan, you're the man, David. Ikaw na. Thus says the Lord, the God of Israel, I anointed you king over Israel, and I delivered you out of the hand of Saul, matod pa ni Lord, and I gave you your master's house and master's wives into your arms, and gave you the house of Israel and of Judah. And if this were too little, I would add to you much more. Grabe no? Nathan, kulang pa ba ang akong gibuhat kanimo? Daghan. Imagine, I gave you whatever you need and even more than pagali. Kung kulang pa na. Why have you despised the word of the Lord? To do what is evil in his sight, you have struck down Uriah the Hittite with the sword, and have taken his wife to be your wife, and have killed him with the sword of Ammonites. Si King David, nagunaw na siya nga walay nakahibalo, pero naay nakahibalo. According to Jeremiah 16:17, the word of the Lord says, my eyes are on all their ways. They are not hidden from my face, nor their iniquity concealed from my eyes. Grabe. Why matago? Basig nagunaw na ta sa atong mga sala nga kita-kita ra ug why nakabalo. Nga kita nag-scroll sa cellphone nga ngit-ngit kayo nga why nakakita, wa nakabalo. Ang atong partner o nagbuhat ka og mga dealings nga kabalo ka nga dili maayo kay wa man po'y nakabalo. Pero naay nakabalo. Og naay time nga i-expose gyapon na siya sa Ginoo. Kay ingon sa 2 Corinthians 4:8, therefore judge nothing before the appointed time. Wait until the Lord comes. He will bring to light what is hidden in darkness and will expose the motives of man's heart. And that time each will receive his praise from God. Kung way nakabalo nga mga tao until namamatay ang usa ka tawo siyang sekreto in sa life nga when he faced Jesus Christ will expose what is hidden. So ayaw naghulata nga i-expose na siya sa Ginoo. Kay maskin si David nangunaw na siya nga why nakakita, why nakabalo. Si Joab loyal to nako. Pero gi-expose siya. You're the man, David. O mo po na nagunaw na ta nga, angay ra na si David. But tabalo man ta, we are guilty just like David, yapon. We are the man. We are the woman. That's why we need to expose na our sin to God through confession and repentance. Muna itong mesgutan in a moment na. Ikatulo, sin is personal assault to God. Sa verse 9 sa 2 Samuel 12, why have you despised the word of the Lord and the word of the Lord to do what is evil in His sight? Despise, pagsalikway, pagbaliwala. Sakit yan ang ginabaliwala. Kato kang David, ang iyara magyunggunahon na, iyara mang kugalingon. Sa panahon bitaw nga, magbuhat ag sala. Ang wala na ilaing gunahon na, ang ato rag yung kugalingon nga, matagbaw kining lawas nun nga tinguha. Ang iyang intention nato is,
At least kaniyang alisusu. Matapag, mura na siya. Dilaab nga passion. Nga gusto nga matagbaw. Ang iyari nga ma-please niya ang iyang kagalingan. Pero ang implication sa iyang gibuhat is despising the word of the Lord. Kaya giklaro na, kabalo na si King David, kung unsa ang maayo, kung unsa ang kamatuuran. Pero ang implication di ay sa atong pagbuhat og sala is despising the word of God is personal assault sa Ginoo. Sa kalibutan, ang labi na sa West, ang ilahang ginabuhat is, ang sala is making poor choices. Or sa tuwa, nasipiyat. Or nakuratan. Nakuratan raman na, munang naka. Pero sa Biblia, sin is personal assault to God. Personalan ni siya actually sa Ginoo sa pagbuhat nato og sala. Dahil ingon pa gyud sa verse 14, no? Why have you nevertheless, because by this deed you have utterly scorned the Lord. Imo siyang pare-parehara siya word sa despise, you utterly scorned the Lord. And ingon pa gyud dari sa verse sa 2 Samuel 11 verse 27, you displease the Lord. So personal assault to God. And R.C. Sproul, made a comment about sin. Sin is cosmic treason. What I meant by that statement was that even the slightest sin that a creature commits against his Creator does violence to the Creator's holiness, His glory, and His righteousness. Every sin, no matter seemingly insignificant, is an act of rebellion against the sovereign God who reigns and rules over us, and as such is an act of treason against the cosmic King. Sin is cosmic treason. Tungod sa atong pagkamakasasala, murag wala na ito nagununa, ngayon nanid ay impact ang sala sa Dios. Of course, because He is holy. He is our Creator. He is the lawgiver o ang una gayud na apektuhan sa sala nga atong ginabuhat, dili ang imo alang neighbor. Above all, si God. It's a personal assault to God every time we choose to do evil. And number 4, point. Sin deserves God's justice. Naay hustisya. Naay justice nga i-implement sa Ginoo kang King David sa iyang nabuhat nga sala. Unsa man ni? Number 1, David would never have again peace in his house. Kung imong basahon ang chapter 13 sa 2 Samuel onwards, gubot na kayo ang pamilya ni King David. And then secondly, David would be publicly shamed for his private sin. Ang tibuok Israel nakabalo sa iyahang gibuhat nga sala. Gi-expose siya. O ang ikatulo, David's son with Bathsheba would die. Makaingon ta, kabugat makaayo. Yes, because God is just. God would not look sa atong iniquity nga murag wala lang. Bisan si David, wala na kaikiyas sa justice sa Ginoo. No? Ingon diha sa Psalm 89 verse 14, justice and judgment are the habitation of thy throne. Mercy and truth shall go before thy face. Judgment and justice. No, klaro kayo ba nga? Mo gini ang Dios mo ni siya nga dili niya pwede nga ang iyang justice iya lang ipadaplin.
Kusay kita manggod is ato lang na-emphasize ang gugma sa Ginoo. Wala na to na-emphasize nga siya day hustisya, nga siya day dili dili niya kanang ang makasala nga kanang ma-escape lang niya ang iyahang ginabuhat nga dautan nga walay nahitabo niya. God will surely implement His justice sa matag sala. Bisa gamay nga sala nga nabuhat, God will surely implement His justice. Kumon kayo nga verse, the wages of sin is death. Pila man daay kasala nga deserving og death? Sin. Pila naman kasala ang atong nabuhat? Ubay-ubay na. So this is terrifying. Makakuan kanino kanang bitong it would make us kanang tremble in the eyes of God because all of us are sinners og every one of us are in kanang the hands sa kanang justice sa Ginoo. So how could we escape this? Muna masgutan nato na nga unsaon man nato nga kaning justice sa Ginoo dili moabot sa tuwa nga kinahanglan man nga naagayoy mo satisfy sa iyang justice, sa iyang hustisya kay kung dili ni siya ma-satisfy, then walay, God is not righteous kung dili niya ma-implement ang iyang justice. Kung imong tanawon sa kinabuhi ni King David, murag grabe ba ito, no? Bugat makayo ang hustisya nga na-experiencehan ni King David. Pero kabulo bata nga, bisan ka to, bugat, pero it's an act of mercy. Nga naman, sa Psalm 103 verse 10, okay, ingon dari, He does not treat us as our sin deserve, or repay us according to our iniquities. Kung seryosohon lang yun sa Ginoo nga, ngipon sa ngipon. Okay? Mata sa mata. 1 plus 1. Di kita mabuhi. But when God implements His justice sa aning nga kalibutan, naagya po'y mercy nga uban sa iyang justice kay wala gid totally eradicate ni Lord si King David. Although sakit ang na-experiencehan ni King David, pero there's mercy because God shows him His kindness to him. Nga naman, muna nga si Nehemiah sa chapter 9 verse 31, But in your great mercy, you did not destroy them completely or abandon them forever. Ikapila naman ta nakabuhat og sala sa Ginoo. Ikapila naman kita nakabuhat og dautan at tubangan sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoo makamata pa mangyaypunta pagkabuntag. Salamat sa Ginoo kay makakaon, makauli pa man gyapon tas balay. Salamat sa Ginoo kay giptagbo man day gyapon ang atong panginahanglanon. Nga bag-o ra man tata nakabuhat og sala. Pero ngano mang naamang gyapoy grace nga akong natagamtaman. That's grace. We don't deserve any good things in this world, but because of His great mercy, we are enjoying ang kani nga grasya nga gihatag sa Ginoo nga wala nita niya completely abandoned. Kaya once nga i-abandon na ta sa Ginoo, then that's the end of everything. Kasi pag unsa na kadautan ning kalibutan na, kasi pag unsa na ka bagyo diha, gira dito, but there is mercy everywhere you see. Kasi pag unsa na kalisod ang kinabuhi, you could makita gyapon nimo ang grasya sa Ginoo, ang galihok gyapon nimo sa imong pamilya ug bisan sa imong kinabuhi. Because great is the mercies of God. Usahay kita, naanad na ta sa grasya sa Ginoo. Naanad na ta sa iyang mercy. Muna nga panahon, nga i-implement na niya iyang justice, muangal ta. Ug wala na to
Gikount to mga butang how good God to us during sa time nga we are unfaithful to Him. Great is the mercies of God. Muna nga maka-praise the Lord gyapon ta. Muna nganong naamang gyapon kadugay ba mobalik si Lord. God is patient. Ang gusto niya ang matagusa will come to repentance. Muna ang point na yon sa verse 5. Point number 5, sin is pardoned through repentance. Pag-ingon ni Nathan kang King David, you're the man. Ana din si King David, I have sinned. Wala na siya nagpalusot. Abi ni mo, Nathan, ani manggod, ato nga time ba? Murag mingaw manggod. Nya kanang niabot lang gyud to siya sa kanang mga sitwasyon mga di na gyud nako makaya. Muna nga nakasala jud ko. Wala na siya ni alibay pa. Wala na siya ni buhat pag mga reasoning. Wala na siya ni buhat pag inani manggod, inana manggod. Kung niliingon ni David, I have sinned against the Lord. Nakasala ko niya. Muna siya ang heart no nga gitagaan sa Ginoo bitaw kanang bago nga kasing-kasing kay panahon nga mo rebuke ang Dios, wala na gipatig-a. Kung gikumpisal na, gi-admit na diretso ni King David nga siya nakasala atubangan sa I have sinned against the Lord. Wala na siya ni palusot, wala na siya daghan pag-istorya. Iyan ang gidawat. Wala na siya niingon, di manggugo perpekto. Gidawat niya diretso ang iyahang sala. O gidawat po niya, no, unsa man ang desisyon sa Ginoo sa iyahang, sa consequences sa iyang sala. Dari na itong na time, no, dari sa verse 13, and Nathan said to David, the Lord also has put away your sins, you shall not die. But, kung imong tanawon, wala gipatay sa Ginoo si King David, kay deserving gid siya patyon ani. Duha ka capital punishment, adultery and murder. Pero ingon si Nathan, ingon ni Lord, I will put away your sins. But you will not escape the consequences of your sin. Naay mga tao nga gusto mo biya sa sala kay hadlok lang sa consequences. Kung wala pa'y consequence ang sala, mubuhat gyud sala. Muna ang kanang ginatawag nga remorse lang taman, pero way plano nga biyaan. But for King David, he sinned against the Lord and he repented sa iyahang mga sala. Nganong repentance man, ingon sa Luke 13 verse 3, sa Amplified Version, I tell you, no, but unless you repent, ang bot pasabot na, change your old way of thinking and turn from your sinful ways and live changed life, you will all likewise perish. So muni ang importance no of repentance. Kaya ang context bitaw ani kabalo mo, kay ana naman ko yung mga tao nga na disgrasya, nahulugan o kanang tower na nangutana dayon sila kang Jesus, mga makasasala gito sila no kay sayon ka nag-gather lang sila dito ya nahulugan og kanang tower nga igura man ta sila ga meeting dito. Usa ka to kadako ilang sala ba? Nya nay ani nga tay anay pod nga ang context pa ni mga tao nga nag-adto og kanang sa temple. Nya niabot ang mga sundalo ni Herod, nya gipamatay sila og ang dugo ni sagol silang halad. Grabe gito ba kasasala ba? Kay gipatay man gid sila. Then ingon ni Jesus, I tell you, unless you repent, you will likewise perish. Unless we repent. All of us
deserving death. But only by the grace of God, we are still alive until today. Unsa man ingon ni King David, Psalm 32 verse 5, I acknowledge my sin to you and did not hide my iniquity. I said, I will confess my transgression to the Lord, and you forgave the guilt of my sin. How can we be able to experience freedom from our sin? Dugay na ba ka? No, daghan mga pamagi nga to be set free ani nga mga sala and all those things nga usaon na gyud malikayan ni. Pero ang una gyud ana is i-acknowledge gyud. I-admit gyud nato nga makasala kita og nagkinahanglan tas kapasayloan sa Ginoo. O ang atong kasing-kasing, always ginanato na siya, i-anchor diha kang Christ, kay dali ra gini siya musway sa current diri sa kalibutan. Kung nagunahuna ka nga, Diyos doon na kay ka, nga di na ka mahulog sa pagpakasala, na mas powerful pa ka or mas godly pa ka kang King David. Each of us, potential gayud nga makabuhat o ngilngig o kanang sala nga, dili na to ma-imagine. Potential. Only by the grace of God na gunit sa tuwa nga di ta makabuhat niya na. That's why, ayaw na o patigaha, ayaw na i-harden ng imo kasing-kasing. When God prompts nga sa imo kasing-kasing, oy, nakasala ka, ayaw na dugay-dugaya, i-confess na sa Ginoo. Og pangayo nagpasaylo, og pangayo grasya kaniya nga Lord, tabangi ko Ginoo, nga dili na ko ni mabuhat. Lord, please have mercy. Kaluoy ko, Lord. Magpakiluoy kita ni. Kaya kung magsalig ka sa imong kaguliyong kusog, nga di ka makasala, muna na siyang una nga sign nga, good. You are weak. That's why we must depend upon the cross of Christ. Kinsa raman daay ang makapapas sa atong sala. Di ba? Gingon ang pulong sa Ginoo, no? Come to the throne of grace that you will find mercy and grace time of your need. Nga naman, because all of us are weak. All of us naagyoy tendency to commit sin. That's why we need help. We are sick. We need grace every day. Gracias, Ginoo. That's why we go to church. That's why we attend wider. That's why we pray, because we are weak. We are weak. We're not strong. Watay bawot sa kalibutan, watay bawot sa kaaway, watay bawot even sa atong flesh. We need the grace of God. We need the grace of God. We must depend upon the cross of Christ. Remember that the cross of Christ is our only hope. That sa cross ni Christ, dito gibayra ng atong sala. Dito kita mudangop sa cross ni Jesus. Kay muna siya ang naghinlo sa imong mga kasalanan, sa atong mga kasalanan, ug muna sa hinungdan nganong makaatubang ta sa Ginoo, muna hinungdan nganong acceptable ang atong worship, muna hinungdan nganong ma-please ang Ginoo sa atong mga good works, because only by the cross of Christ, apart from the cross of Christ, we are doomed. Go to the cross of Christ daily. He is our only hope. Big idea. Sin brings God's judgment. Repentant obtain His mercy. Daghang mga butang nga pwede na unta kita hukman sa Ginoo. But by His mercy, we are still here and we experience His great love daily. We must practice repentance dili lang every Sunday but daily gyud sa atong kinabuhi. We have to change the way we think.
We have to cling to the cross of Christ. Remember what He has done to us on the cross. Because only in Christ we obtain the mercies of God. Let us pray. Daghang salamat, Ginoo, sa imuhang pulong karon, Lord. Daghang salamat kay imo ming gipahinumduman nga mga huyang ni Lord. Walay naa sa moa nga makapasigarbo mi nga kaya na namo. Kay kung si King David usa ka mighty king, wisdom, nakapildi og giant, nahulog sa sala. Kami pakaha, Lord. Lord, tabangi mi. Nga kaning mga buhat sa flesh, grasyahin mi nga, dili na mo ni nga magbuhat. Tagay mi grasya nga ang amuhang satisfaction, ang among contentment, naragyod diha kang Hesus. Og dili nining mga butanga, Lord, nining kalibutana. Tudluy mi, Lord, sa paglakaw sa imuhang kabubuton. Tabangi mi nga mungunahuna, naalang gyud diha kang Hesus. Iangkla na mo ang pagtuo kaniya, Lord. Kung kami ra, Lord, dili gyud na mo kaya. Nginahinanglan gyud mi kanimo kanunay. Tabangi ang imong katawhan sa pagsagubang, sa matag adlaw, sa kalisod, bisan pa sa mga temptasyon, Lord, nga kami makisandurot gayud kanimo, makig-fellowship gayud kanimo daily. Kay we are weak, but you are strong. In Jesus' name, Amen.